pagkakaroon guys ni ako sa may sentro sa Valencia guys, sa Poblas. Nido ako ni Ma'am Hiling Tabatos guys. Akong suod na amiga guys. Lingaw ka ikot itan-aw ang mga view ani guys kay sinabot man ang Valencia di. Busy kayo ng karusada ani guys. Dagan kaayo mga dumudo ang atol pod sa Congress. May Congress sa Valencia guys. Di pa nga nagdaman na dyan ato ang mayor ang maong event guys, ang Valencia Day o ang provincial meet. Kubuo dalawigan sa Bohol. Ano mag-abot sa Valencia guys. Muna nga hiluan na gud ang ang nining kumara guys, padung ta sa may Sintero guys kay magisugo ko panita o panagat guys. Kaya nagdinlan lagi may og palang matik lang ito at nagdinlan may palit lang may og sumpay. Kaya labang tulo ka din ay kwarta. Unang musuta aning sa hardware guys, order ka o panagat. Nylon to nga. Number 30. Di man na 30. Number 30. Taga! Upat! Kaya ng 566! Oh. Naway ko andam, gitbal, pila. Balik ra ko. Mao. Kita ga nag-special kuan. Piling to 100. Saon sa man? Ito nga yung bago itapod na hardware. Asa dapat ng hardware? Kaboylim? Awa ko ka kuan. Nana bri laboylim. RM sa taghak na tuil. Mga tinda nga mga mga tangke nanatanan. Mabahin na dining sumaylo. Ako kuhaan na pa ning mga hardware uban ron. Ako masalig hardware. Kasara may mga hardware. Nagbayar pa ng hardware. $355 tanan. 180 plus 175. 350 naman na. Punin naman ng taga og kuan. Usa laman. Oh, okay. 400. Pila ra may sugilanon guys, ni uli ko sa among balay. O dinhi guys akong gisugdan na pag kuambot guys. Ang gikwambutan guys kay itaod lagi. Kaya ta kapanagat jang hapon guys. Nubo na mo gunang palangre. Sang aping naman. Ja kinangla ma jud sumpayan ni nato kay aron jud si ja mo taas. Kay kung nubo na lagi ilawd guys, miyo man tag way isda kay nubo ra mo nang atong patasaan guys kay aron way rason og nubo ra. Nagakuambot ko ani guys og mga 5 ka kahon. Ipuno sa usa ka iskina.
Aron mahimong duha ka iskina og kapin guys ang akong buhaton nga panagat. Igo-igo jud na guys. Parang di na ta mabaka o kakuha banigdi kay taas-taas naman jud ni Sidya. Mao nang gipaningkamutan jud nako guys. Pagkakaroon wa diya si Mister kay nag-sideline ni guys. Murag namanday si Mister mo nang ako lang gyapon ang nagtrabaho ni ini guys. Hasta pag panaod na ani guys ako gihapon. Kuti lagi kay ining panagata kinahanglan jud ni imo jud ni Sidyang atimanon dajon kay pagkakadlawon mao naman ni imuhang loud. Nanahinong ko'y paon ani guys. Ang ako namang problema ani ang taura na lang sa paon. Muna magdali-dali ko nagpanaod. Wa para ba paon guys kay kinaban. Kinaban na mong paon guys tag 160 ang kilo. Sige laman kay dayo man yung bulinawag gikan kuno to kinumpray nila sa Albor o anda Albor. Sa tutinood ato guys. Namao na mi ani guys. Wa para ba migpaon. Ang nakasisti laman guys kay gihabagat na wa na malaon. Atol sa bagyong Ramil guys. Pagkakadlawon wa gyud mi kalawd ani guys kay gibagyo na. Gibagyo nga mo ang panagat guys so wa mi kalawd. Sa sunod digay na lang tingali guys. Bye bye.